Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santo si Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Samtang nangaon sila, mikuha sa Jesus og pan. Nagpasalamat. Pikas-pikas niya kini, gihatag ngadto siya mga tinun-an. Mingon siya, "Kanaan ninyo kini mo ang akong lawas." Gikuha niya ang kupa, pasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila, ug silang tanan nanginom ni ini. Nimingon si Jesus, "Kini mo ang akong dugo, giula alang sa daghang ug maglig-on sa kasabutan sa Dios. Sultihan ko kamo, nga di na gyud ako moinom pag-usab ni ining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Dios sa tanang mga Dios, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Ang kapistahan karong adlaw usa ka talagsaon kay gasa gikan sa inahan nga simbahan nga nagpunting sa itong mga mata sa pagkapari, the priesthood sa itong Ginoong Jesucristo. Kung mas masabta nato ang kahulugan nga si Jesus mo ang ato ang walay katapusang labang pare, mas mapuno kita sa katingala ug pagpasalamat sa iyang gugma alang kanato. Usa sa labing nindot nga samari sa iyang gibuhat ni Jesus alang kanato isip labang pare, high priest. Makita diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Pulong pa niya, bisan tuod siya diha sa dagway sa Dios, siya wala magtagad sa pagkapariha sa Dios. Hinunua, hinuon, gihawas niya ang iyang kaugalingon o nagsulob sa dagway sa usa ka ulipon ug mianhi sa dagway sa tao. Ang tibuok daang tugon, ang mga pare naghalad o mga halad ngadto sa Dios sa pagsimba kaniya o sa pangayo o kapasayloan sa mga sala. Ang gibuhat ni Jesus isip ato ang labang pare, ang paghalad siyang kaugalingon ngadto sa amahan, isip usa ka walay katapusang sakripisyo ug hingpit nga buhat sa pagsimba ug naghatag usab kanato og kapasayloan kagawasan gikan sa kaulipnan sa sala. Kining walay katapusang paghalad sa kaugalingon misulod sa panahon uban sa pagkahimong tao niya. Sa dihang si Jesus sa mga pulong pa ni San Pablo, ihawas ang iyang kaugalingon. Siya mao ang walay katapusang Dios, usa ka pagkatao o gihimaya uban sa amahan,
Naghawas siyang kagalingon. Siyang Diyos nun, ha? Nga usa ka paagi. O nagpaubos siyang kagalingon aron matao sa Birhen Maria o magkinabuhi o mga tao sama ka nato. Ang tibuok niyang kinabuhi usa ka sakrifisyo sa kagalingon alang sa gugma ka nato. Ang matagutlo sa iyang kinabuhi, labi na ang iyang mga public life, ang iyang ministeryo, naglangkob sa paghatag siyang kagalingon sa iyang pagtudlo o pag-ayo o sa yano kaayo ang iyang presensya uban kanato. Mga igsoon, mag-ampo kita. Huwag mong kanunay na maluyon nga pasayloon Diyos. Gidahay ka kanamo o gisimba ka namo. Kami midangop kanimo. Umapsanong nangamuyo. Paminawa kami. Palihog bukha nga mo ang mga mata. At makita kung unsa ang kinahanglan namong buhaton. O kinaot, na maguhan namo kung unsa ang amuang tangtangon sa amuang kagalingon, aron kami mahimong takos kanimo, o makapahimuot kanimo. Atagi kami, o kaisog, sa pagwagtang sa bisan unsa, sa bisan kinsa, na makababag ka namo sa pagtubo sa imong grasya. Ngagi, sa sulod namo ay mong grasya aron matultulan ang tanan namo mga paningkamot sa pagtulid sa among mga kasaypanan, sa pagbasol sa among mga sala o sa pagpahiuyon sa among ang kinabuhi pagsunod sa imong anak nga si Jesus. Amen. Mama Mary, open my heart to the needs of others. Umalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios, pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life will never hunger, says. Ini ang DYPE 107.1 sa inyong FM band, Radio Teofilo.